Yung sa about sa petition niyo po. Oo, ibili nato na sa mga abogado no ang istorya sa impeachment, particularly sa defense sa kuang impeachment, ilahaman ng trabaho ug ang mga abogado po ang mas nakasabot kung unsa ang proseso sa impeachment. Bibigaan sa may kasurya nga bisag unannounce imong pag-ari diri gidugok ka sa mga tao. Mao gani nang kinahanglan jud ko moanhi kay kinahanglan jud ko magpasalamat sa mga Cebuano. Isip po sa pod ka Cebuana no, ang mga kagikan sa ako ang inahan ug amahan na gikan sa Cebu, gikan sa Tuburan, gikan sa Danau, lain pang mga municipalities sa diri sa Cebu. Mao nang kinahanglan yun nga personal ko nga magpakita sa ilaha o magpasalamat sa mga Cebuano. At the same time, part of the support sa local candidates? Yes, pasalamat ko. As I said kaganina no, pasalamat ko kay Mayor Mike Rama, Vice Mayor Don Ontiveros, sa ato ang mga konsehal sa North o South no, sa ilahang partido kay gidawat ko nila. So na ako plataporma nga mulakaw dinhi para magpasalamat ubanan po sa ilahang pagpang